Silimbaho nagdalagyo ng mga Diyos, anak kastumos kalangitan, hingtak na sa kabuntagon, pasalamat kami diya kanimo, tungod sa imong kayo, matagos sa kanamo, nagabantay sa mga pagtulog, salamat sa imong pagpukaw, nining sa imong tagon kanamo, amahan, nga kami, pag mamat diya kanimo. Kami nagaampo, amahan, samtang kami maga padayon sa amo nga an-araw. Down, ikaw magpanalangin na pag-usa, itabi na sa mga participante ni ini na ang mga pulong, mga mensahe nga among patilinhugan ni na ikaw mag panalangin nga ang kinaamong masabtan nga mga butang nga buot paabot sa matag usa kanamo na diin pagka matinumanon sa nga pagkapinialan among mabatnan Amahan. Ikaw magpasaylo o Diyos sa tanan among kalapasan. Pinitanan among ginampo, ginasali, ginatugyan sa ngalang Sos Manuluwas. Amen. Amen. Asa di pa mahatag ang ato ang basa sa ato ang topiko karon sa Council of Stewardship. Ang ato ang maghimo ni ini sa ka batan-on mga kaigsoonan tungo sa atong mga youth leader sa atong iglesia sa Baan o kasakang kasamtangan nga nag-eskwela karon sa Caraga State University. Wala lain kundi si Sister ICM Bu Baratas o ang sunod kaniya ang muhatag usab sa reflection o usab si Ma'am Emerald Bu Baratas yang inahan nga usab-usab ka magtutudlo sa elementary sa DepEd. So atong ipahatag ang panahon kanila. Salamat Elder Junald Serrano sa pag-introduce sa ko sa na ako ang mag-greet karon sa taang topic, which is ang usa ka buta nga dili katiawan. So maing buntag once again diha kaninyo mga kasiupians, asaman mo karon nga nahimatang hinaota mo karon sa maayo nga kahimtang. Usa ka butang dili katiawan ang pagpanikas sa mga kabtangan sa Ginoo. Pangginawi sa pagpangawat sa Dios kaysa paghimo niini ang mga pagsabot mahimong yabag ug ang kasing-kasing mahimong tig-a. Daw unsa kamala ang kasinatian tinuhuanan daw unsa kadulom ang pagsabot. Sa usa nga wala mahigugma sa Dios uban sa kaputli, dili hinakog nga gugma. Og tungod ni ana, mapakyas sa paghigugma sa iyang isig katawo, maingon man sa iyang kaugalingon. Ang katapusang dakong adlaw, magapadayag kanila og sa tibuok universo kung unsa unta nga kaayuhan ang nahimo. Kung sila paunta wala mingsunod sa ilang hinakog nga mga hilig o sa ingon ni ana nakawat sa Dios sa mga ikapulo o mga halad. Sila unta nakabutang sa ilang bahandi sa bangko sa langit o gitipigan sa mga puntil nga dili madunot. Apan inay mo muhimo niini ila kining gigamit alang sa ilang kaugalingon o sa ilang mga anak daw nagabati sa kahadlok nga ang Ginoo mukuha sa bisan unsa sa ilang salapi o sa ilang kabuyuan o sa ingon ni ana ilang ina ihibalag ang walay katapusang pagkawala. Himua sila nga mamalandong sa samputanan sa pagpugong gikan sa Dios. Ang tapulan nga ulipon nga wala magabutang sa salapi sa Ginoo sa pagpahulam mawad-an sa walay katapusang mga panulundon sa gingharian sa himaya. Ang pagpanika sa Dios maoy labing dako nga krimen nga ang tawo masad-an. Apan bisan pa niini kini maoy labing lalum ug malukupon na sala. So karon mga kasiopians, ako ihatag
kang Sister Emerald Ayubo Baratas alang sa paghatag sa tuang refleksyon. Once again, good morning. Ado na lang may tulo ka reflections. Una, usa ka seryoso nga butang ang pagwaldas sa mga kabtangan sa Ginoo. Kaduha, sa kaulahi ang dakong adlaw mapadayag sa tibuok universo kung unsa ang maayo unta nga mahimo sa mga butang nga ilang gipugngan sa Dios. Katulo, ang pagpanikas, pagpandimbong nga to sa Dios maong labing dako nga salaod nga mabuhat sa tao, laom ug malukupon nga sala. Mora to mga kasiupyan sa akong reflections. Good morning once again. Salamat, ma'am, ay sa mga reflection. Una kita wag clear and concise. Importante ato nang na basahan man po ni gahapon, hiskutan na to, balik na po na to, basa karon nga kabuntagon ang mga topic. So, adunay mga dugang nga reflections gawas nga na i-reflections gahapon nga gihisgutan si sa ato ang speaker si Elder Fermin Legaspi. So karon gidugangan na pod ninyo nga naghimo sa pag dumala usab niini. So karon di atas sa paghatag na usab sa dugang nga metodo proseso sa care group in action sa Pan Church. Akong i-share screen. Again. Okay. So mauni ang ato ang ika tulong nga bahin sa proseso. Itong balikon, Ban SD Church is corporately practicing regular and systematic giving and practicing corporate budgeting. So sani sa mga resulta mga kaigsunan kasi opinions ng atong care group in action tungkol sa pag-practice sa iglesia, sa baan, sa regular, corporate, ang regular and systematic giving o sa corporate usab nga pag-practice sa budgeting. Kung atong balikan, sa mo ang appropriation na ang care group in action na sulod diri sa among sa budgetary nga evangelism. Manang sa part po sa evangelism, morning sa NDR IEL. Kani sa 410,000 diha gikuha ang sa care group in action nga 40,000. So sa proseso nga among gihimo sa actual atong naisgutan ang pag-identify sa cared families o ang kaning profiling nga atong gihimo dayon ang karon ikatulo diri na ta sa plan o strategies mo nang kung diri sa grow nga promotion sa general conference nga gitawag namo pag apply namo as grow ba and church na nata sa ikatulo nga gitawag nga cultivate gikan sa prepare nganto sa plan then karon is niata sa cultivate. Pero before pa ni ana na itay gusto nga kagan og emphasis diri gikan ni sa general conference mga kaigsoonan nga grow church mao ni ang foundational nga himuon sa every local nga church nga ang una is church wide so local good sa iglesia man need based ministries ni siya then ikaduha kana gitawag nato nga active ang active literature and media ministry o ang ikatulo ing vibrant bible study ministry o ang ikaapat kaning regular evangelistic meetings o ang kalima systematic discipleship ministry mao ni ang kantong ato nga gihisgutan sa grow up
mga atong balikan kani nga kani prepare, plant, cultivate, harvest, and preserve. So mao ni siya ang kung gusto ta makita ni siya na i-grow church, grow kaning sa website nato sa General Conference, makita na nato kaning grow.adventist.org. Mao ni ang direkta nga makita dayon nato ni sa ato ang website sa General Conference magkaigsoonan. Kani gusto nato nga i-share po ni ng mga bahin kaning sa General Conference ni mga kaigsoonan. Maning sa local church growth nga potential actually mao ni ang observation nga sa upat ano sa lima ang every church has different strengths and weaknesses. Normally sa atong nitabo prepare maayo kaayo ta ana, pero pag abot na sa plant nang sa profiling kumbaga kung atong i sulod ning diri sa amo kaning sa cultivate kaning sa part sa planning mao ni ang weakness nato. Pero ang harvest gitawag nga bautismo hanay aperti kataas pod, pero pag abot na pod sa pagpreserve mao ning sa nurturing ubos pod mga kaigsoonan. So dai una na nga observation. Sunod kani dire we should evaluate the strength or weakness of each phase mao na nga tanawonon gid ni siya. Possibly sa ako lang analysis pod nganong naay weak ta sa kaning gitawag nga plant o cultivate tungod kay it entails money magud ni kanang kikinahan lang kwarta ni siya kanang mag profiling ta lisod pod mag adto ta didto nga ino pa nato atay mga gamit pag itag panalapi ni ana labira sa pag kaning sa panahon sa planning sa cultivate unsa may atong i-plan out kung way kwarta diha. So mo nang usa na sa makahinder nga di ta ka himo aning nga mga butang nga tungod manggod kay kaning ang mahitabo nga mababagan ta tungod sa ato ang panginahanglanon sa panalapi. Mao nang dakito daki to recognize that every phase of soul winning is essential. Actually tanan ni siya kaning upat bitaw or lima nga gi hatag sa ato sa General Conference sa ato mga pangulo. Importante gini tanan kung buto na naon, pero nakita nga diri ta week nga punto mo nagingon ni Kuya Nardis gahapon nga well mo nagingon na natay care group dugay ra small group dugay ra pero di ka action yawa mo tay panalapi mga kaigsuunan nga pundo gikan sa ato nga iglesia. Di ta pwede mangud mo focus lang aning duha one or two aning gitawag nga to nga sa preparation or direpod sa kaning gitawag nga pag harvest na. Di pwede na to nga iniglik na siya nga mga bahin. Dapat ang this results in a growth bottleneck that limits church growth. Mo na nga sa atong iglesia mo pud ni ang rason nga makabautismo ta pero dili na to ma-preserve kay kaning nurturing nagneed man pud ni og pundo sa iglesia, nagneed pud ni og panalapi para po na to nga ma-maintain siya nga kaigsuunan ang ato ang pag-nurture. So, need na siya nga mga bahin. Muna nga, importante. Muna nga, we must strengthen every phase, always aiming for makompleto ang evangelism phase na to. Prepare, atong pag-plant, o atong pag-cultivate, pag-harvest, o ang pag-preserve. Mao na nga mo resulta na dayon na sa gitawag nato nga total member involvement. So tanan gyud involved. Tungod kay kani nga phase kung imong atong tan-aon or stages masig katabang tanan matrabaho kung inyong tan-aon kung atong ma-compare dire sa among gihimo. In fact karon ra pud namo ni na bisag kami nang pamalandungan namo nga ang among gihimo nagakahaom-haom in actual kani mo man ang observation nato sa ato ang mga pangulo sa General Conference. So dinhi makita ang gitawag nato nga total member nga involvement tungod kay sa preparatory pa lang daan ang tanan nag-involve na tanan magngita og cared family sa pag-identify pod aning napulo involved pod ang tanan dayon
sa profiling samot na sa preparedness, availability, kaning gitawag na to nga commitment o kaning pag-identify na to sa mahimo nga kinsay gimo conduct o Bible study within coming from the care group mga kaigsoonan. So sa profiling po nato sa cared family kani yung kagkumustahan wanto magiging ka house to house ani nila. So ato na ni naisigutan gahapon sa ato ang presentation na in which mao ni ang mag-serve or basis sa planning o integration sa strategies available in every nga department mga kaigsoonan. Munang karon mao ni karon ang sa planning ikatulo ni cultivate kung sa grow church pa ni magkaigsoon ang atong basihan di simple sa ikatulo na mo kaning mga butang ano magid pamikita aning grow church pero nakita na mo lately itong pagpresentar aning sa grow church nga ang strategy or the cycle the process nga among gihimo nagakahaom-haom ra gyud pod lahilag pangalan. So mo nang atong gi-harmonize karon mga kaigsoonan. So mo nang based sa profiling gahapon nga atong gisgutan, ang care group will formulate plan of action with budgetary requirement as basis for the release of funds or tasking. So mo nang gikinahanglan ang profiling jud kay didto man magbase ta ang care group didto magbase kung sa may himuon nato ani sa ato ang mga sa napulo ka mga prospect nato para kandidato sa ato ang pagwali in a care group based para out from that diha pud ta maghimo og budgeting nato para pud sa hinahinay nga release of funds gikan adtong 40,000 pesos based sa amo ang gihatag nga budgetary. Muna nga sa planning sa pag-strategize, gina-consider na mo ang mga physical setup, of course, mga chairs, mga tables, sound system, muning tenting pod, kana maghimog trapal tak in case na ang setup sa care group in action is outdoor, wala dito sa sulod sa palay or walay, ingon pa na to, walay iting share bakaha o ingonana nga place. So, magtuyo gyud og tent. So nay nahitabo na to ana diri. Dayon kaning invitation og appeal pod ning atong incentives og kaning sa Bible worker. Bible worker ang tawag na to ani, dili liman mga kaigsoonan. Dayon gikan pod ni sa sulod ra pod sa ato nga care group or sa ato ang idin sa ilaha dinha na i-identify o kinsay pwede nila. Dayon, based sa pun sa profiling nato, based po sa among kasinatian din he mga kaigsoonan, ang services na rendered sa area ha, dili lang kung sa kantong kaning nga services rendered, dili lang ni kay sa kantong napulo nga gi-identify kun dili for example sa location nila is Purok Uno pananglitan lang. So the whole Purok Uno moy panerbisyuhan makaigsoonan sa ato ang departamento sa iglesia nga nabilong ang maong nga paghimo sama sa katong health status nga atong nga profile. So dai among himo ang health outreach BP taking mga ingon ani simple BMI oh. So giving of medicines o vitamins. So ang mao ni ang usa sa ato ang panerbisyo nga gihatag according sa profiling nga atong nakuha. Dayon kaning feeding sa mga kabataan o kaning giving of supplies o makita namo nga ang area need pod ani hatag pod big school supplies sa mga kabataan. Dayon kaning operation linis kung makita namo nga murag mo ni the best dito sa Purok or sa katong area of focus. So mo na nga maghimo tag operasyon linis, then napoy usahay ato mga financial nga assistance o kaning house repair o nahisgutan po ni nato kining pag-facilitate nato sa
willing pananglitan og katong wa gid ma kasalpa dan ipo na sila dan willing sila nga gusto gid sila makasalpod in taon. So regardless of patay plano ni anak kung mabautismohan ba dili, pero apil man diha sa komunidad nga ato ang giantuan diha sa geographical location sa care group kung aha sila. So mo nang atong ina-apil po na siya nga ma-facilitate ang ilang kasal mga kaigsoonan. Dayon kaning medical assistance kay na magiusahay nga nag-need yun o nanggikan sa welfare fund. So dinhi na mo, kung yung tanawon, health department, pwedeng sa children, gikan sa women's ni, giving school supplies sa ato ang kuhaon na mo dito ang partly sa arang mo dumala na era there. Kaya ang kaning tanan nga mga programa o kaning services nga na-render, dito ni kuhaon sa katong 40,000 nato nga gigahin para sa mong care group nga in action. And also, kung tanaw na itong medyo mapigado, mudagan mi dito sa welfare fund na mo nga gilaan po alang sa mga assistance sa maaning mga medical assistance. O regarding po aning pag-facilitate sa wedding, pwede po mi mudagan dito sa home and family na department. So back up lang ang departamento kung ang pamundo dito sa katong 40,000 medyo maapektahan na po, sumudaga na diri sa pundo po sa other nga departments. May manang na ay integration. Manang nga kung inyong pakita, tanan, manang total member involvement ang mahitabo. Medical assistance o kaning referral for a higher level of care. Kaya na may usahay diri na hitabo na ay nga kaigsuunan na to or dili po kaigsuunan rather di. Ito pang mga cared family pabitaw, nagiging nagtagtabang sama atong amo ang ay kuan diri nga operahanan ang tiil. So na may among nakita po nga pwede siya i-refer dito nga libre. So amo sang gipahalo na dito, amo lang gigastosan ato ang mga back and forth nila nga gastos sa pa, sa kaning pamasahe or katong sasakyanan. O atong gimo og ang pag-facilitate nga mapahalo na sila dito sa Davao kay Davao man ni namo na na-refer mga kaigsoonan. O mao ni ang sample sa budgetary sa Ruba and Church. Ehemplo ni siya nga mo i-submit dito sa treasurer. Kaya di man ni, basta lang kay na 40,000, murag mga kagamangayo mi. Nagkapoy budgetary nga ato nga i-submit sa ato ang treasurer para ma-release mo ni ang gi-plan out, sample ni siya sa gi-plan out nga programa sa care group in action. So na inyo makita diha nga amount para sa feeding, sa home visitation, mo na nga akong gingon nga di kita ka cultivate, di kita ka plant kung walay kwarta. So na agyud so, mo na nga usa ni sa inungdan katong akong gipakita ganiya ninyo nga observation nga adunay mga aspect yun sa proseso nga dili nato ma-implement tungod kay wala may kwarta. Tumani mga miscellaneous, na mga tarpaulin, mga goods. So, inguna na siya. Tumani siya ang sample nato mga kaigso na nga gihimo. Dili lang kay na may budget ya. So, ritso lang tag pangayo. Kung dili, naagid gihapon tay mga budgetary or basis sa request di ay. Okay. Naghimo man ta. Mauman nga stage code nga panahon nga gaplano ta, ga-strategize ta. So part of this, so sa kanilang gagdaan nga bahin magkaigsunan, dili ni madali. E mag-plan out doon ang care group. Mag-unsamanta, unsamanta, ani, o pila may atong budget para ani. So ilapat na siya sa kuan for the entire care group in action nga kanang diha sa preparation o actual hantod sa nurturing. In fact, makita ninyo diri, papagali ma utangi kung pilay amount sa pag-continuous Bible study, na victory party nila, nga himuon o kaning family worship nga pananglitan na ang babaptize, so gipang anticipate na. So, kung inyo makita, naara sa 28,000 or 27,000 na magali ni, out of 40,000. So, makita man nato sama ani nga ang 40,000, ingon ani na mo pag segregate forecasted nga expenses sama sa ang 40 na mo ganay mong gigahin nga sa Bible worker
for 1 month. O ng 6,000 and contingency fund pare ng Biblia, mga alawiton, radyo baka, kaya itong sa unang panahon nga, napang nag-operate pa ang ato ang hope radio diri. So, pwede po na ito nga provide sila og radyo para sa nurturing nila. O other necessary nga supplement for evangelism. Mauna nga, sa panahon nga na ibabautismohan, forecast naman ato na ana, pag na ibabautismohan, so nagit tayo Biblia, kung na tayo alawiton, nga ihatag. So, di sa managikan, di rin na sa budget, ani. Then, natay savings for nurturing purposes. Mauna nga, pwede rin kita makapanay. Mauna ang level nga, ganihan nato ang gisgutan, nga observation, nga usahay maniglik nato ang preservation, nga mao ang nurturing, tungod kayo, may kwarta. Kay kasagaran, daghan may na itong mga pagwali ang gihimo nga maayo ratas preparasyon, maayo ratas pagwali, pero sa panahon nga mabautismuhan, di na nato mapadayon. Kaya wa matigay budget para sa nurturing. So dapat yun, budgetan gini ay mga kaigsunod. That is why among gibutangan na siya. 10,000 ang gitawag na itong nurturing nga discipleship. Disciple ganihan, nakita ninyo, discipleship ministry. So naabutaan yung welfare ministry out from that 40,000 tungod kay maghatag ng tao goods nga 500 pesos worth nga goods sa kaning napulo. Before magsugod, naatay ihatag magkaigsunan nga worth 500 pesos nga goods. So appeal na siya sa planning. Dayon, the rest nga kwarta is ang fellowship community service based on the planned activities. Mo na nga appeal ng mga aktibidades nga himo kong katong mga health nga katong-katong gihisgot ang ganiha, mag feeding, mag itong mga sugar test nato, mga glucose, mga uric. So, din ha nakuhaon diri nga ang labahin. Gawas og di nagipaigo diha mo nang mudagan ta sa matag department sa sa dito na dayon sa welfare. So na itag hapo pack up nga pwede dito nga kuhaan, pero the care group in action itself na ikaw galingon gin siyang pang welfare nga support within. Kumbaga, it encompasses all na ni siya nga activity kaning 40,000 for the whole year mga kaigsuonan. So, munang scope sa work, sa Bible worker nga amo nga ihatag ang anay sa first week within 1 month, kaya 1 month pantong ato ang gibudget sa iya ha, ay home visitation to the brethren o sa mga backslider o katong sa care group na to, nga acquired family day ay with the elder o care group leader, mag-join sa care group meetings o kaning during na po sa actual Bible study nga 30 minutes sa maximum of napulo ka invitees. Dayon, after anang 1 week nga Bible study, mag-join sa family worship sa mga balay nga na bagong na bautismo. So optional na siya. Kaya mo himo gid ana family worship dito naman na sa matag member sa care group liberatong nag-invite ana og nahimong nag-amuma ni ana nga nag-handle sa cared family. So mo nang tinigbutang nato nga no extraordinary support, but we should do what we should be done. What should be done? But pasabot, wala ta maghimo mga kaigsunan o mga extraordinary nga mga gibuhaton sa area tungod kay saon na ito pag-maintain na buhatag kita haytag mga extraordinary nga support. Naon niya, o di na ito ma-maintain. May ngunra na sila nga, ay mayramanin sila sa sugod. So muna nga, atong support dito, nga gihatag, manang base graduate sa profiling nga atong agihimo para dili mahimong extraordinary ang dating. Kung dili, normal lang. It's natural. Matun pa. Kung kanang giingon mo hatag tag assistance nga ginagmay, kaya according rin po sa ato ang mahimong sumaura na. Dili kay dupha na ito, mga kaigso ng mahastang pang-operasyon. Pero iuna na ba? So, beyond na na siya sa ato ang kapasidad. So, kung ato lang is pang medical assistance nga ginagmay, so mo nang ato nga pwede nga ihatag magkaigsunan. So, walay extraordinary good. So, ang ato lang, kung unsay mga kasarangan lang nga ato nga matabang nila. So, muna ang sample sa atong health outreach nga sa care group na before ni sila nakahimo sa pagsugod yun sa care group in action. So, natay health outreach nga gihimo. Sample lang ni siya mga
kaigsoonan mga kasi okay. So mo ang women's nga outreach program po sila po ang nagdumala adtong pa-feeding sa mga bata ditong dapita. So before gyud po nagsugod, so apil ni siya sa lain na po ni nga area mga kaigsoonan. So far sumao na siya ang ato ang presentasyon karon sa regarding aning itawag nga planning and strategizing alang as ikatulo na stage mga kaigsoonan. Okay, so dinaratataman kay ang oras po nato is mas 4:55 na. So basig na kay pangutan na Pastor Mike atong presentasyon dapat ay 5 minutos. Pero wala na, ako na ning ipahatag ang atong closing song. Yeah, ang dagong challenge karon kung naanabay pundo ang simbahan mo, moro may dagong challenge din eh. So sa ato ang ibuhat karon taman na pamantas na pagpanday, pero sunod simana mag-aktual na tasugod, taas pa man preparasyon ang ato ang pagkadako kay sa wali tibuok kalibutan next year. So it's about time nga kining atong gibuhat usab nakuan ni na coincide us na itabo sa atong church sa mga kalihukan karon, particularly sa mahitabo sa so, tuig. So kining atong gibuhat preparasyon nga di po na to maingon nga wa na sulod na sulod yun ta karon sa kini nga preparasyon. Kung isunod lang po, kung ato lang po sunton mga kaigsoonan tanan labi na nga sa mga simbahan nga nagka regular naka practice na regular systematic maka kuan na gyud sila maka sugod na sila panday ani ani ako lang i challenge sa tanan nga by the last quarter karong tuig punduha na gyud nila ang mga care group, butangan na gyud budget din ha for evangelism ang tanang care groups. So yapil na sa budget sa last quarter. So kining karon na detalye na magyud niya ang gikinahanglan na gyud niya patunan niya isa-isahon next week sa pagkakaron gi hatag lang sa baan ang ilang experience ni bahina, pero dili ni mahitabo nga maparihas kita sa baan tungod kay daan naman sila 40 mil nga budget kada care group kada usa. Next year siguro na madungan ra ba ni idungan ra ba nato ni, so kinilay ang mga butang mahimo baka ninyo ni ang pangutana nako makaya ka na to nga madungan ang makaya ka ninyo madungan ang pito ka care group sa usa ka walihan. So kini i-appeal consider ninyo kay kana nga care group nga evangelism budget 40,000 a month, good for 1 year man na siya. Yes. So, next year kay magdungan mata. consider niya taas-taas sa manang ang panahon. No niya, atong ang timatan mo kaigsunan nga kung nakahimo ta walay budget na i-care group, kung nakahimo ta unya kung nakahimo po ang uban na dunay budget dunay care group. Sa to pa ang range niya gikan sa care group nga walay budget ngadto sa care group nga dunay budget makahimo. Sa to pa but pasabot mahimo nato ni in between, mahimo nato ni siya. Doon na lang gitay kanang spirit for mission. Kanala akong butang. Doon na tayo spirit for mission na alang sa tahas na to, kuna pasyon na to ang pagkabot o gamiling ka lang. Hinumduman na to, kanang pagdaog o gamiling ka lang, resulta niya, ipikto lang na siya sa doon na development sa kinaiya, doon na pagtubo sa kinaiya. Sa to pa, ang balaang espiritu gihapon na nagiya sa samtang naga
nagaanam tag katugyan sa tong kaugalingon, pagtugyan sa pagbulutan sa balang espiritu. Budget or without budget, muhimo kita, makahimo kita, o niya, kana nga mga kinahanglanon, mugawas na po na siya, kana bitong necessary na nga, gikinahanglan na nga panahon. Pero, mas labing maayo yun, nakapangandam ta, sistematiko ta ta, bot pa sabot, doon na tayo preparasyon. Probe na siya nga, mas maayo pa. So, mintras pwede tayo makahimo sa mas maayo, himuo na to ang mas maayo. So, ang dakong challenge, sa pag, ang dako nga minsahe karon makahimo gyud ta sa pag duyog sa kausa, basta doon na tayo kanang pagbati sa kalihukan uban sa pag-iya sa Balang Espiritu. Pero mas makaayo pa, mas maayo pa ang makahimo sa pagduyog sa kausa systematically, labi na kung doon na tayo preparasyon, particularly doon ay pundo ang ato nga Iglesia Samas ibuhat sa baan karon. So sige lang, hindi man tapariya sa baan tanan, pero makahimo tatanan. Pero naapamuntay panahon, ato ni siyang buhaton. Salamat sa Iglesia sa baan sa pagpakita nini ng mga butang nga inyong gi pakita. So, expect ako sana po'y mahitabo. Duha na lang kabuntag kung sa epekto ani, kung sa resulta sa nasigutan naman nurturing, anang bahina, piang nagid kayo ang tanan sa nurturing na, pero at least, doon na patay enough nga time sa pagpanday ani karon. Salamat, Brother Junan. Okay, salamat, Pastor, sa mausab nga observation. So, anyway, naamang taaning kampanya ni Gud pod sa regular and systematic giving, so dili na pod na imposible. Ang uban pod daghan magali na ka sinati nga dako na gid katabang pod sa ilang iglesia, ang uban naka-focus sa ilang building. So karon kay naamang taaning kampanya nato sa paghimo nato sa care group by the next year, so siguro refocus lang ta or atong kung diri ta nag-focus sa atong mga building or uban pa diha. So by this time, ato naging pukusan sa ang ato ang diri sa care group nga katuyuan for the next year. So noted, Pastor, regarding sa pito na mo ka care group diri nga magdungan. Actually, yeah, tama na siya. Malandong po karon and hearing about it. Kaya magdungan ra ba to? Murag wa ra ba ko ka bantay ana ba? Nga marag una ra ko. Anyway, na may budget. Pero magdungan madayin ni tuod. So in short, magdungan ito ka care group na mo po nga mo arangkada. Dili problema ang paglihok. So apan ang budgetary ba? Pero anyway, layo pa muna. So ato nang amo nang i-appeal karon sa among budgetary karong November. Anyway, February man siguro ang atong launching yun regarding ana. So napa may enough time. So by November. Oh, yeah. Brother Jonal, kanang magamit na kita yung reserve fund. Mura. O sana siya. Then, ikaduha, kitang tanan nga nagduyog ani, na inline at tabalik sa giingon sa to nga mga leaders karon refocus sa mission na di ba gwapo kayo no? Tama. Praise the Lord. Manang ako giingon lagi nga refocus karon. So kami or sa ato ang gibuhaton mo na nga ang ato ang naghamagoy uban itong ako nabantay mo nang ningon ko nga refocus, Pastor, tungod kay kapila ba ita diri nakadungog sa mga nagtestimony nga mga akuan pod kanang taas-taas na ang ilang COP nga pamundo nga naa sa iglesia nga ang uban diretso dayon gid sa ilang mga building pagpanindot pagkuan ana ba in which tama pod na kay kinabitong napagyahan ba yata nga ang simbahan basta gali simbahan nga mahuman Adventista na so mo nang na challenge pod tani ana nga atong gingagi iuna pod ang atong matag struktura baga so by pero by this time ato gingi refocus nga diri gitang dapita ani mo nang November ting planning man na mga kaigsoonan nakaubanan nato diri bisan kita nga sa platforma nato kita mo una nga sa November i-appeal gina to ni kaning budgetary alang sa care group. So corona regional regional tip if timan ato ipahinungdom sa kaigsoonan nga sa atong church manual nga ingon niya if
ang priority sa atong church is evangelism in all of its phases. Mao gani ang first item sa agenda o discussion sa church board pag pagpatong sa tuig. So kung nagpreparar ta karon na by the end of the quarter, sa last quarter ginapanday na lang Humalaw ang istorya si Pastor Mike. Joyce, naman sa muna pronoun mo? Yes po. Okay, dito na lang ka. Basta nawasi, basta alas June, dito na lang sa closing song. Sige po. Yung katunay na-assign sa closing prayer, prepare na lang. Kapag kay Kristo'y tayo'y magtatapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Sa bawat oras, damang patnubay, tiyak na kakamtin, walang hanggang buhay. Ang Diyos ay nangako sa mga taong tapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Atin siyang purihin sa lahat ng oras, awit ng pagwalhati ating itaas. Si Kristo ang ating gawing Panginoon, gawing Panginoon. Puso't isip sa Kanya ituon, ikapot, handog, talento at dunon. Misyon sa gawain ng gawain ay sumulong. Ang Diyos ay nangako sa mga taong tapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Atin siyang purihin sa lahat ng oras, awit ng pagwalhati ating itaas. Luwalhati, ating itaas.
present or more. COP for Christ, Team Gutma at AUP, into all the world, we will go! Magampo ta. Diyos nga dalaygo sa kalangitan. Salamat Ginoo tungod kay kitagaan mo kami panahon nga diin humatyod ang presentation ni ining buntaga. Ug hinaot ko nga ang tanan nga nahisgutan ni ini Diyos masabtan sa tanan nga naminaw ni ini ug ma-apply pud nila kini ug mahimong mapuslanon sa matag iglesia diin sila nahimutang ug magamit sa pagbuhat sa mga buluhaton sulod sa iglesia. Ako lamang ang tanan nga na kanimo pasaylo kami sa mong kasaypanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. And amen. Pasensya mga kaigsoonan kay nag run out yun. Gikalitan mi direk run out anyway. Dalagyan sige apo ng Ginoo, hinibalik raman po kay Zona. Maulang ni ang ready kami to yun, no? Basta mag run out. Anyway, so salamat sa atong mga participants nining takna sa Kabuntagon sa Zion Care Group. Tinudan na yung mga kay Zona, alam mo sulti sa inyo, ang speaker nila karon or namo karon ng Kabuntagon, gikan sa elder in charge, gikan sa Zion, wa maka isin sa ako nakamata mga alas hapit na alas mga alas 3:59 kay wa daw ang iyang alarm si Elder Baksar pa mao na nga pasalamat ra pud sa atong mga kaubanan sa Zion kay ang ilahang mga members automatic pud dayon naka huli namon poy mabasa ug namon poy gi-prepare na daan nga reflection so mao nang inguna na ang combination sa cooperation sa care group magkaigsunan. Di na tanto halata nga murag inong pa nato na abiriya. Gamay ang ilahang grupos pagdumala. Ni murag surtihan nung gin mo ba? At tung una nga kamoy nagdala, nag-brand out. Yun karo na po ang atong kaubanan nga elder in charge. Wa po baka tong nga kay murag na brand out po siyang kaugalingon nga po rin taon og dispensa sa ako karon nga kabuntagan pero wa man pud maabriya ang ato ang programa no despite gani nagkalit tayo og brand out po. So salamat sa Zion ng mga participants, salamat sa inyong kakugi ay mo katagam ha sa sitwasyon. Okay, so yatag na to ang unsa man Pastor Mike, wala na yung sulti. Pastor Jibil na ba? Hindi ko kasi siguro ni Pastor Jibel. Hindi pa yata hatag ako ni Pastor Adrian. Ako lang i-reiterate ito kung isulti ka kanina. Nga, ang soul winning, magiging ay pinaka-una, pinaka-labaw ginang tingwa sa iglesia. Kaya ang atong madala sa langit, ang madala sa langit katumang mga kalag, nga kansang mga kinaiya na nga usab. Pero kung nangausab na ang atong mga batasan, dinis yuta, kanang the rest niya, musunod na kanang pagpagwapo sa simbahan, kanang mga nagkalain-lain ng mga kalihukan, di yun na mawala. Sumpay yun na tinae, espirituhan ng tinae, mag-isunan sa mga nangabago ng mga katawahan sa Ginoo. Kaya dili makaako ang mga katawahan sa Ginoo na makita nila na ang simbahan dili ma patahong nila samtang nagatak nagakanang katahong usab ang tagsa-tagsa na to kakinaiya. So ang total member involvement dako kay kalabutan diha sa pagpatubo sa kinaiya diha sa kalihukan sa gagmay nga mga simbahan sulod sa simbahan gitawag na to na care groups. Salamat Pastor Junet. Okay, salamat Pastor sa dugang ng emphasis. So atong ihatag kang Sir Adrian kay 5:50 na. Sige, pagbasa sa atong mga comments. Good morning Pastor Kapapas. Good morning Brad. Good morning Ate Shuni. Good morning Ate Shuni. Okay.
Okay, good morning, Elder Joe. Good morning, Pastor Mike. Good morning, Ate Shuni. O good morning, kanato hurot, mga kaigsunan. So, daghang salamat no sa tuwa na usab nga dungog. Pinaagi sa care group, mga kaigsunan, no, nga nindot yun kayo ang sistema nga gihimo sa ato ang sa ato ang gauna nga iglesia nga mao ang Baan Church. Sa ato nga mga kaigsunan nga nagpaabot sila nga mensahe diri sa ato ang chat room. So gikan sa nasod sa quiet nagingon si Ma'am Florami, all glory to God. Daghan jud ug pamaagi ato makuha gikan sa Baan Church dalay gon ang Ginoo, di ba? So nindot gyud kayo tinuod gyud na ato gyud makita ug makuha ang mga pamaagi labi na gyud nga ang kining baan mao gid ang permanente gaon na dili lamang sa care group maskin pa sa promotion sa atong combined offering plan gikan sa SICM panga Noron Rani, praise the Lord, Zion Care Group, greetings from Veruela District, Pastor panga Noron. Pastor, maayong buntag din na Pastor no, taga SICM, praise the Lord, Baan Adventist Church, gikan kang sa Jerusalem Panes, sa Royal Valley, Davao. Okay. So nana day si Sister Jessel diha sa Royal Valley no. Regards ko din ha ni Ma'am Sally Ilumba dinha sa Royal Valley kung napa si Ma'am Sally diha karon from Cebuano Church to Piono District. Napa. SFM. Ay napa day Sir Jess. Regards ko Sir Jess ni Ma'am Sally Ilumba. SMM, maayong buntag mga kasiopians, dalay gon gyud kayo si Ginoong Hesus nga nagiya sa Baan Church nga mahimong sulundan sa mga kasimbahan unsaon nga malahutayon ang mga care groups sa pagsuporta sa buhat ug pag-nurture sa una sa mga dili pa mga SDA kay ug mabautismuhan na sayon lang sila musunod sa mga program sa simbahan labi na sa pagsuporta sa combined offering plan. Daghang salamat no Mr. and Mrs. Balintungog gikan sa Topiono District Southern Mindanao Mission nindutud basta nay budget ang care group kay walay problema sa finances labi na sa by department nakaandam na daan. God bless. Okay, daghang salamat no gikan kang Sir Johnny Caballero Buong Hanoy. Ricudo, iglesia sa Ricudo. Okay, may muntan din ano? Sir Johnny, makalilisang sangatanan, mga kaigsunan ang kaagi sa atong mga kaigsunan sa Baan Church tungod sa grasya sa atong makagagahom. Okay, daghang salamat. Gikan kang Ma'am Maribel o Sir Joseph Pulumulok Dos District, Southern Mindanao Mission. Okay, as morning ka ganina. Good morning. Unsa naman ni? Good morning sa tanan. Salamat sa Ginoo. After miling kalag. Salamat Sir Adrian sa pagbasa nga may kadasigon maka-inspire ang atong mga pangulo nga nag-auhag sa pagsalmod sa buhat sa buluhaton. COP for Christ, 10% or more, Jesus is coming, get involved. Okay, daghang salamat Ma'am Delia Fonte no sa Topiono District Southern Mindanao Mission. Ningon po si Ma'am Duran Dinero. Good morning mga kasiopians. Wow, praise the Lord, good kaayo sa super kanindot sa mensahe o experience ni Pastor pinagi sa tulo ka A, approve, accept, and agree. Salamat po kayo sa mga nindot ka reflections and care group in actions mitudo sa Baan Church, Baan Brethren, nga nakahatag og dugang kadasig sa atong pagpangalagad. To God be the glory and God bless us all. Okay, daghang salamat no, Ma'am Delia Duran de Nero. Good morning din ha, Ma'am. Gikan usab kang Ma'am Closarlene Banay-Banay sa Western Mindanao Conference. Ningon si Ma'am Closarlene. Good morning, God first brethren. Salamat Pastor Dahunan sa mga kakugi. Mura jud ka og DSWD sa Don Vic. Noted ang triple A. Salamat po ba, answers sa mga pamaagi sa pag-uswag sa buhat. Okay, daghang salamat, no? Munang giingon, triple A, no? So, kasagara sa mga establishments, private or government, so naay gitaw na to nga triple A, no? So, nindot kayo ang usa ka establishmento kung triple A sila. Good morning, brethren! Ingon si Sir Nathaniel Lo Franco. SMM gihapon. Okay, God bless Baan Church. Kabay pa ang tanan.
Sabi ni, kabay pa ang tanan nga nagapaminaw, gamay pa guru para total membership involvement aron ang Dios mubalik na from SMM. Ma'am Josephine, RBS Ma'am, good morning din ha kanimo ma'am. Good morning kasi OP. Unsa man siya mga unsa man dili man ngalan. Good morning everyone. Surala Lalona. Okay, good morning din no, mga taga Surala. May buntag niyo din ha, mga kaigsoonan. Good morning kasi OP. Ah, Mary Joy Alfichi Dani from Tupi District Ono, SMM. God bless. Okay, daghan salamat no. Good morning mga taga taga SMM, daghan ni kining taga SMM. Western Mindanao Conference Tambulig. Good morning tanan si Opians oi pagkarindot. Taga Tambulig no. Good morning mga taga Tambulig sa Western Mindanao Conference. Thanks sa message nga makapadasig kanatong tanan. Okay, gikan sa SICM Valendez Muraya District. Praise the Lord. I see gikan sa Royal Valley Davao. Okay, kung si Sir Gisrael no. So good morning din ha mga teachers nato din ha sa Royal Valley SDA Elementary School no, sa ato ang eskwelahan din ha maayong buntag. Good morning everyone mga kasiopi, happy watching from Australia. Okay Ma'am Annie Bondia, gimingaw na ko sa imong mensahe ma'am sa ato nga chat room. Good morning din ha Ma'am Annie, og regards sa ato mga kaigsoonan din ha no, atong mga igsoong puti din ha sa Australia. Good morning gikan kang Sir Daniel Tamayol sa kay Pastor Rapod to opinion, dili maayo para niya muhangyo na mo servisyo ta pero sa mo daghan kayo maayo ang resulta, nagapasalamat pa sila. Okay, so lahi matag mga kasinatiano, so daghan salamat Sir Daniel Tamayo. Good morning si Opians, dili di ay maayo pastor nga kita ay muhangyo og servisyo para sa patay. Based on my experience pastor, na ako'y pamilya nga gipapuyo sa bakante na ako nga balay, nahitabo nga namatay ang asawa ako jud ni offer pastor niingon ko nga wala ko'y laing ika-offer ang ato ra jud nga serbisyo for free. Kita ang una mo serbisyo ay ha ang ilahas sa katoliko. Pagkatapos sa serbisyo, dako nga pasalamat sa bana sa namatay din hinato. Kay kung wala pa kuno ang ato mga nindot nga mensahe matagabi, basin daw naghikog na siya. Uy, human sa hitabo pastor, 5 years after na Adventista ang bana. O karon active na siya sa buhat na himong layman nato karon. Antibook niya pamilya na Adventista o ang iyang mga igsuon usahay pastor, basta suod na ko ang pamilya, mi offer ra ba ko nga mo serbisyo. Okay, daghang salamat no. Ma'am Desi gikan sa Western Mindanao Conference, Secretaria Motia Church. Okay, so lahi usab kini nga kasinatian apan ang Dios gayod. Naon na to nga ang Dios gayod mo'y nagtawag ka na to. So pamaagi ka to o sila na himo nga kauban ka na to. Good morning kasi Opians or kasi OP Certified Obedience People. So actually, kining pagservisyo sa patay, dako kina siyang hisgutanan. Gani, diri sa ato sa atong Everlasting Association, diri sa Moanga District, doon na kami approval ana diri sa ato ang Elders Council. No? Tungod kay usahay na yung pagservisyo kita nga gitawag nato nga dili gapaminaw no, ang atong mensahe dili para sa patay kun dili para sa mga buhi. Muna nga usahay na yung gidula nga dili maayo nga mga pagdula nga dili pang kalibutanon pero pinaagi sa atong nga mensahe makaigsoonan sa lahi nga mga pamagi sama sa na experience ni Ma'am DC. So ang Ginoo gayud magahatag no og maayong gawi og maayong lutsanan pinaagi sa paglusot sa tuang mensahe ngadto sa tasatag sa mga kasing-kasiguna-huna sa dili kauban o magtutuo kauban ka na to. Makadasig gining ba answers? Salamat sa mga dasig kanunay gikan kang Edgar Dingding sa Western Mindanao Conference. Di ba pastor ni si Pastor Dingding ba? Okay, salamat kayo Sir Lloyd sa pagbasa sa mga misis makadugang o kadasig sa kalag. Nga nagakaluya, praise God. Nagasalamat, Mama Rebel Joseph sa SMM Pulumulok 2 District, Southern Mindanao Mission. Okay, sa katapusan, ako magaingon, good morning sa tanan. Labi na gyud si Ma'am Esther Dulana. Good morning kuno from Malungon District 2. Mga kaigsoonan kita igong oras ug panahon sa samang takna kita magubanuman maghiusa dinhi lamang sa atong departamento sa Stewardship Department and our dun season to experience the 10% or more we will go. Jesus is coming, get involved, inspired by faith, motivated by love and gratitude. Happy Thursday sa tanan. Salamat Sir Adrian sa Pungasi. Tawag na ito nga Pungasi nga basa na halos din na mo ginhawa para lang mahuman ang pagbasa.
Para makiter ang ato ang tanang mga mensahe bitaw no. Makadasig ito na. Tama na, makadasig yun. Sa magbasa, sa maminaw, sa na. Well, gabasa ka. Okay, so atong paminawon ang paghimamatay bago na ito i-count up para sa pagtako. Amen. Ate Shoni, good morning di Ate Shoni. Good morning, di baliw ng kalayo, basta makita lang. Panagway ng alipayon sa kaisuunan. Kanindo pala noong magkahiusanan. Buhing paglaong sa langit magkuyog. Ay kabutangan sa among kalipay kay kita nagkahimamatay iwaklita ang tanang mga pagdirong tanay ibalik ta ang lupa na tinutanay ibaliw ng layo, basta makita lang. Panagway malipayon sa kaisuunan. Kanindo pala nung magkahiusan na. Buhing paglaong sa langit magkuyog kita. Di baliho ng kalayo, basta makita lang. Panagway malipayon sa kaisuunan. Kanindot pala noon magkahiusan na. Buhing paglaong sa langit magkuyog kita. Palagong mong magkahiusan na buhing paglaong sa langit magkuyog kita buhing paglaong sa langit magkita kita. Cellphone ko dira anak ko please. Sige na. Ang daw na ka. Good morning, Car. Countdown na po. Good morning. Good morning. Siguro ka mata. Okay. Okay. Pag narali. Si Carl. Na si Carl. Good morning, Lumon. Good morning, Carl. Good morning, Carl. Good morning, Carl. Bye. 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 Good kamusta morning. Kamusta na ang baan? Thank you, Carl. Bye. Good morning, Good morning. Talaga.